Kini atong latest weather update, August 12, 2022. Ang habagat or southwest monsoon ang padayon nakaapekto sa may kasadpambahin sa Central ug Southern Luzon. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally for weather gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Mugna kini sa habagat or localized thunderstorms. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Also, we have to take precautionary measures sa mga hazards na dala ng thunderstorm. Una ng lightning ug thunder, kusog na hangin, kusog na mga pag-ulan na posible ang mga flash floods or landslides, ilabi na sa mga vulnerable areas. If severe or intense ang thunderstorm, posible ang tornado, water spout, hail o ang pag-ulan ng yelo. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Happy weekend ug keep safe everyone.